Akong sanina guys, loy kaayo. Ako naman yung gihiktan pero kuan pa man gyapon oy luag akong ikot tarong di kay kuan kaayo. Good morning everyone! Welcome to my vlog! Guys, ako sa ning hiktan guys eh. Human ani maghagpat na dayon ko og kaning malunggay guys kay magluto ko daan og sudan na mo pamahaw kay moadto big sayo sa tuburan. Oh, alas 9 na ra ba dalira kay oras oy kag Ginoo ko. Nara ang atong na-harvest nga atsal ug atong na-harvest nga gamay ra ko isabaw ani. Oh, na-harvest atong kalubati kalami sa lubati perti ka fresh. Nang nalinsing naman pud guys, ako na pong ikon kasi banana. Sigop daw siya sabaw. Ginangwa na lang pug ko og sili. Dagan akong na-harvest guys. Unya, nangayo man among silingan. So, gitagaan na lang pud nako kay napamampod mi sili diri dagan. Natin ako daghan sili. Kay, manglayos ra man gud pud guys. May gani, nindol sa tira ka ganina. Kay, masayang ra pud. O, atong malunggay o. Pero gamay ra akong magamit ani nga malunggay ba kay. Ay, padaghanon na nako kay kurang hotdon og kaon kasi banana di siya ganan og daghang malunggay kay ngano mo pait daw pero gamayon ra man pud nako og sabaw karon igo-igo pud guys nga mahurot namo og kaon karon. Ana guys. So sa dili pa ko mag-andam na lang ka kog kuandaan no kanang kuan na lang ko guys ba magpabuka na lang ka og tubig kay pare paghuman nangaon na lang mi. Ako mga dogi, humanag kaon ganina sayo kay sila nangaon. Mga alas 6 pa to sila nangaon. Pag himbaon ko ganina guys, ning mata ko alas 5. Mga gina akong mata guys ay nakamata ko alas 5 guys. Unya gusto ko matulog og balik kay kuan lagi kanang walay work si banana kasi banana pag Sabado dugay gyud ako na siya pamaton kay ting pahuway na niya nya. Ning bangon siya mga alas 8 siguro to. Nya ako na ako sa gawas na busy ko dito sige kutaw dito sa gawas, pang limpyo sa gawas, nanawag siya, ko, oy, ni mata na, day ka sayo pa man. Moto nga, nag-uul ko, kaya pa ko kalungag, pagsaka na ako, naglungag na siya. Muna yung nakanindot, na si banana, guys, kay, na ako'y kanang, kakuan ba, kaabag, na ako'y kaabag sa trabaho. Kay wala si banana, ako ra isa diri, guys, magtuyok-tuyok, chud ko, guys, magtuyok-tuyok, chud ko. Muna nga. Dalo na lang nato ning ubang kuan dito may malunggay sa tuburan may kung di mahurot kay muutan man po silang manang ani. Kay dito daw sa tuburan magpalit daw sila dito. 5 partera dong gamaya. Murag kuan ra daw tulura ka kuan samantala dire. Ang ako malunggay guys wala na lang nako giputlan guys kay ngano. Layo man di man atbang sa portahan kay ang ingon nila ang malunggay daw di daw maayo ang malunggay kung atbang daw sa portahan nimo itanom kay manglayos daw ang asa na mga hulog daw ang mga dahon di daw na maayo sa balay kay ang mga ang grasya daw kuan daw musog di man siguro na tinuod tinuan sa kani bang daghan na kay sa mga video bitaw makita nato guys ingon ana munang motong ni action pugog kaguol guys kay sa kag ang swerte nato perting kuan na musulod mo tong giputol na ko guys pero saon na ko putol guys mo tubo mo siya niya na nagtudlo na ko may ko nga mo tubo mangyapon ang kuan ayon saon man na ko nga ang malunggay na mo tubo man siya nga pabutangan og asin mo tong gibutangan ako asin og daghan ang punuan nga akong giputol uy mo tubo gyapon guys mo ning dahon na mo to gipasagdaan na lang nako uy kanang para dili siya mutaas og maayo nam-ana mo nalagkuha ang iyahang mga punuan kung mukuan siya kay si mama nako mo gamit man po sa mga punuan kay mo may iyahang ikuan isagol po sa ihang mga herbal nga iyang pabukalan. O ganyan. Kaning sobra, ihatag na ko ni dito sa kong manang. Na ay sobra o. May na lang ni ilang utanon dito unya. Ilang kanag ka ng kuan na sila sabaw. Kaya sayang po na ilabay. Uy, mahal ba na sa merkado ang kuan? Ang kaning malunggay. So, di ara guys, at mag-init na ta guys. Atong atsal presko kaayo patimpulahan nagwapa kay kuan. So mag-init na tag-ini ni tubig igo ra kung initon ga nga mahurot na to karon ha. Kay para kuan kay sayang ang sabaw. Ano guys. Wala ko nagpasiga og suga guys kay kung magpasiga ko guys against the light kay siya guys. Darongon nato kay para kuan. Ay ngano man ni akong stand man gud guys kay nakuan na siya guys na lost thread. Unya ra nako ni pamutlo na ra oh. Ang mga lawas sa malunggay akong gipangputol dito kay para sa kong motherland. Unya ra ni. Diri sa nako ni utang. Dili maghuot ang ato ang kuan.
Na ako mga herbal guys, nagkuha na lang po ko og payabas na kog saban na kay para unya na ko ning gabi na ara to ang gabon. Dira na kang mama na ko na. Una ko na dito. Dara ang tanglad nga akong gipangayo sa akong silingan ang ilang tanglad pud action na pud og kaupaw dito. Action na pud ka kuan ilang tanglad guys kamatay. Akong tanglad dito kay namatay gid siya. Naay ning turok ginagmay. Pero ambot mabuhay pa ba kato pero ginakuan ya kun ako ginabisbisan. Kay bisan daig mo kuan pa motubo pa no. No to nga. Akong gisugo si banana sige kalimot. Mangay og kanang tanglad dito sa iyang bus ba kay daghan kay tanglad dito guys ga. Gilibutag tanglad ang balay siyang bus kay tungod atong namatay bitaw ang iro guys kay nakasulod ang bitin. Mo tong gitamnan og tanglad guys. Okay na siguro ni kanay. Oo. Wa na ang ako ang kuan. Wa na ang ako ang kuan guys, ang akong kukuha guys, nagkuan na. Namugnaw na. Original gani siya nga kukuha guys. Manis kayo. Kana diha na kayo na kuyasan kay. Lutuan ako na atong kuan ako. Kanang udlot ako nga kuan bahala. Asa to kung udlot dire? Ato ara di ay. Gamay ratong isabaw guys kay para kana igo-igo ra namo makuan ni banana. Ana ra igo-igo ra gud. Gamay lang kay masayang man pod. Tangan na tuog sili. May gibutangan ako sili may. Ang sabaw. Para lami. Tangan ako sili guys o pagkabuok. Para harang-harang ha. Ang kuan ning kuan dito guys kanang gi. Kuan dito gi. Harvest na ang kuan o ang liso sa kaning kuan at sal. Ako na lang po ni padaplin kay kung iitsa na po dito kay para motubo na po. Na nawala ang bungad to may oy. Sa kung atsa tundako kayo. Nadumduman man. Pero sige na lang kay at least nakatabang punta guys kay naka harvest pud sila sa ato ang kuan. Sa ato ang tanom. Okay raman nang magkuan guys kanang manguha bahala dili sila mangayo, manguha lang sila. Basta tarongon lang pud og kuha ang ato ang tanom kay mamatay manggod pod pare sa ko ang tanglad kay nagtanom ko sa gawas og tanglad. Kanang naay uban ba guys nga manguha bitaw guys then naruton rag kuan niya. Samantala ako kung ako'y manguha kay ako ang guntingon kay kanang nag-careful kay ko sa mga tanom guys kay para mulabon o mabuhit niya ang kaning tigkuha guys. Higo ra nila labnuton. Nang namatay akong kuan. Perting gwapaha ato sa kuang kuan guys ay sa kuang tanglad guys as in gwapa kay pagkatubo guys. Na. Mauna nga. Sayang. Guys. Labas na ako ni kay para di magutan ang hato. Ako ang oo, ngayon na pagtangkong, unya na lang o, yag uli ni mami daddy o ha. Unya na lang kahugasan o. Din ato na ning kuan. Takang na akong kaldero guys. Kaning kanon okay na ni. May giipot ni mo sa TV may. Wala man. Iibot niya to niya aglakang nako. Na guys. Ang CCTV guys among idton kay. Okay ra man guys CCTV sa gawas kay hayag man kanang magabi lang guys ba. Ang importante magabi kay usay man gud guys sa pikas balay na mo walay tawo.
Muna nga ang CCTV ion na mo kay lang ubang sili wala na ko nakuan. Kay para kuan guys kanang among motor man good guys na ara sa gawas ng parking. Di man po na mo masulod diri guys kay kana among mga dogi labaw na akong dogi sibot sudangan kayo bisag unsa lay pang kuanon pang kanon sa ihang baba. Munang ang CCTV gi-focus na mo dito sa motor na mo. Mugasan sa nako ni guys. Waon ako ni tanggana dili para dili ko. Gasan ako ni guys kay mo na akong lutuan sa udlot nga lubi. Nakaloy ni Inday ganina ra na diha ay nauna pagsulod niya si George munang suko na siya. Ali day. Ayun na paludloo din ba si Inday luuran kay na guys. Inday beauty na ko kana kong dugi nga bay. Luuran kaayo saka luod kaluuran niya guys ug kanang kaingitira niya guys iyang gibugno si George. Bugnoon niya guys kanang di ko kabantay iyang dasan din luoy kay si George kay magkurog-kurog ito na mong adapted. Masulod dito lami kay ang pamati diri sa sulod dito tulog din sa okay. Wala man ako nagipasulod dito adlaw guys kay bisag unsa lay panganon. Akong mga itlog nangahurot kanang utang sa bulak ba nakipaka sa itlog. Nahurot oy. Kaon niya. Mo mag damhan nagpinain ni si George. Guys. Ang atong udlot is ara. 1, 2, tulog gihapon. Igo na ni siya tulog. Usa na lang nako ni siya og kiss para putlo na lang. Ara guys oh. Ang kuan sa tong lubi ba? Udlot sa lubi. Ha? Oh, diyan na sa ibabaw. O mo na. Kiskisa na to kay mainom na taan eh. Napaman ko sa bana guys. Munang hoton sa nako nag-inom ang ako ang kokwa kay mag-inom din kog herbal pag human para maihi. Nag-inom ko kokwa so unya pa ko maligo ani. Duta mang limpyo pa man po ni boarding house. Buigo pag mga pila ka oras pwede na ko maligo kay kokwa pa yan na bawal ba maligo guys kay nato ang atay bawal daw na guys kay muhubag daw ang atay tinuod na guys. Kamo daw sige daw comment daw mo diha guys sa comment section guys kung tinuod ba nang mag-inom tag kokwa di pwede maligo dayon kay maghubag daw ang atay. No? So kana din mag-cutter tag tuba butangan nato og tabliya. O tabliya din akong giinom guys kokwa na hinuon. Tabliya. So di ta pwede maligo ana di kay na tabliya maghubag atong atay. Kana mag-cutter ba guys? Pila ba nakatabliya ibutang ana ha? Akong papa sa una maghimo cutter mo inom jud ko guys kay ngano. Lami kay kung papa mo himo cutter guys kana bitang basta lami jud kaayo nakapila mo kog ubang tawo nga maghimo cutter no pero akong papa the best jud kay mo himo cutter guys. Pati akong igsoong bayi katong manghod namo guys di man dito mo inom. Pag akong papa mo cutter ha. Moingon ko siya pagpalit pagtuba dito kay mag-cutter pa. Na magpangita lagi mi sa cutters kung papa guys niya. Kapag ito siya nilutuan guys nga nilagpad. Mo gito ginapangita na mo guys basta kanang naay birthday sa mo mom din na iyang lutuon kay mo man ay paborito na mo mga anak niya paborito man gyud namo nang nilagpad ngayon nilutuan mo. Mangita man din mo anak mo din pa imo nilagpad pang baboy. Muna iyang lutuon dayon guys mo nanantaon to sa laing ko nasa in heaven na in taon to. Okay, nakuan man gid siya, nabugtuan man gid siya sa ihang sakit. Yara guys, atong gikiskisan. Nalimpyo na siya guys, pero ato pang kuan ato ang i-check ko. Limpyo na ba gyud? Kay imnon na ba ni nato? Ugma mangwa na pukuan ni kay last naman eh. Ano kaning udlot sa kung ano nga perti man pagkagahia kani udlot sa lubi gahi kayo nangwa ko dito dilang kananay dapat kay dana lang nanay kay kuan kanang gahi isa na nasa din ay nandito ko mangwa ko kay nara nang gawas ng mga kuan dito mga nya mapsang mamatay pud ilang lubi ba sige ko agugat nandito na po ha dili na mamatay.
Oh, dili din na mamatay. Abi na kung mamatay na ulaw ko guys. Abi na kung mamatay ang lubing nanay ko. Sige lang kung panguwag ugat dito ba. Makasala na unya ta. Giputol na nako guys. Ara. Tulo na ka buok. Dayon. Ikuan na lang nako na itulo ka baso eh. Bukal na akong bukal guys. Ana sa nato ni be. Para ay maligo ka daan. Ako ni ara ko maligo ha. Mo gani. May masa man po gabi guys. Ani ara ko maligo. Niara ang atong giprito kagabi guys. O magbutang tani itong tulingan nato o dako king ulo. Butang nato ning ulo bisag gamay na nag-unog. Ila ka isda. Hindi na ni ay. Kay magkuan man ta kanang mag-utan pag nang to may bo. Tunga lang sa kilo gud. Ha? Oo, namay ko kumama. Para ugma na to ba? Tunga lang sa kilo. No? Hindi ugma ra? Tamang ka. Banana guys, murag ango-ango guys. Oy, ang kani bitang mga plastic nga kuan, di dani siya pwede ian asa ngipon kay na ina ospital ani. Na pag ana niya na nahigo pa na tulon niya na ICU ba siya ay. Nga kuan sa diri uto, delikado din itong tutun lang ug mo. Oo, bangin. Mo ba makabangin? Nakakita ko guys na yabang kani mga ingon ani ba guys o kani ingkiton ana di nahigop na kuan sa iyang tutunlan mo tong naoperahan. Delikado dai guys eh. Dai tapos di mag higop ang mga ingon ana guys. Delikit. Ala kalami sa sabaw ga. Grabe. Halang-halang guys. Ang atong sabaw. Super. Ang giango-ango guys. Gitingo-tingo. Ango-ango kaga. Adi daw siya ango-angohon daw guys. Ang angahon lang guys. Ang angahon. Nindot kay ko karong adlaw kay ako ang ma-upload karon sa kong YouTube kay tulo ka vlog. Ay ana sana diha. Puno ning balde wala pa ni nasaluran ang balde di ay. Na, maligo tao niya. Naluto ng utan. Niya radyo ka magkaligo. Mangaon sa gintaan eh. Oh, utan oh, luto na. Ilari taklo ba nga? Wala nga nila miyag kuan ani. Igo na ko yung hugot. Kitaan gyapon sa kamera. Man naluto na. Oo no. Oo. Pila ray pagkuan ani. Tulog ka baso na lang ni ako yung kuan ani okay. Para kuan ko na ako guys para ugma. One. Pwede naman po na po ni itunga-tunga dito no? Dali, kasi ang balag, pwede naman itunga-tunga. Gud ako kay daghanan manggod na ako, gud mo na. Pero daghan na kayo siya manggod oh. Nya pila ra man ni kakahoy. Hindi na eh. Natuon na nako guys. Ang ato ang sabaw is humanan ani guys. Si banana. May unyara na ko nilutuan imong malunggay. Yang gabi ha. Kay mapanos man ko ni ukuan.
atong sabaw guys, ibutang sa nato diri guys. Atong gitakloban kay si banana naligo pa. Lutuon sa nako ni kong herbal. Paspas ta guys kay ang oras dali ra kayo alas 10 ra batong gingon ako sa kong mama nga maadto mi. Dali ra kay oras mura gitik. Balin sa nako ni dari ang kamera guys kay magbutang kog tubig dira sa balde. Now, kuan na po sir na nabaliktad na po nako ni pagbutang ang kuan. Ang kaning kuan nako. Para daw. Nabaliktad na po nako nagbutang ang ako ang kuan kay matandog siya. Banana guys, dali ra to mahuman og kaligo guys. Sumatik pa siya. Nagkuhan ako kung sa unahon ako og kuan. Mainom na lang sa akong sabana guys. O napaman ko sabana para karon guys. O nagbilin jud ko ani guys. Para karon ako kay nagkuha nang ko daw sa sabana. Mag-inom na sa akong sabana unya ra na ako ang kuan dira. Utdo na nako nig-inom. Ilokon sayang. Lami din herbal guys ay. Maka kuan pa benefits. Lami pa kay ano. Kanang mga masakiton kinahanglan mo inom jud mo og iyabo na lang nako sa balde. Herbal kay ang herbal dako kit tabang. Na, tuod jud ko sa herbal guys kay natoy nakit-an tong Jessica Soho na kuan siya guys na ICU siya na hospital siya. Cancer na yang sakit guys. Kay balo mo sa yang gi-maintain guys kay gigawas lang siya sa hospital guys kay naka-survive siya sa kuan guys sa ICU na kuan siya sa ICU din moto nga paggawas niya sa ICU nakuan siya guys napasya sa hospital. Ang gihimo nila guys kay dako na kayo feeling sa hospital gipagawas na lang siya guys dito siya giatiman silang balay karon kay namay na naka-advise sa ilaha guys nga o lagi na ang ipainom daw kuno kanang kuan malunggay na mo to ilang gikuan ipainom og malunggay ang pasyente gimintin gyud nilang malunggay kay guys karon guys mo tumog sa dili na ulian sa cancer ang katong pasyente na tinuod na. Nag-Jessica Soho gud siya guys. Ikuan siya ni Jessica Soho din. Mo to ang ihabit ang buhaton guys no. Buntag, udto o gabi guys. Mag-inom siya og kanang 5 ka tangkay nga malunggay. Inani ba guys? Kani. 5 ka ingon ani ba? 5 ka tangkay kani. Maoy imuhang pabukalan og imnon guys kanang 5 ka tangkay o yang giminten buntag udto gabi sa wapay sulod ang tiyan naulian siya sa iyang sakit nga cancer dayon na usab ang iyang naong katugi cancer pa siya guys luwi kay luspi kay siya luspi dayon masakiton gyud siya nawong nagamora na yang giminten malunggay dahon sa malunggay 5 ka tangkay giminten niya mo yang gikuan so naulian siya guys sa iyahang cancer hantod karon guys ulian na gid siya mo nang bisag wala na siya cancer guys bisag wala na siya sakit
i-maintain gapon niya kay ang kani magong herbalics guys dili ta ani ma overdose ug wala ni siya side effect. Basta mo inom ka ani sudlan lang gini may mong tiyan og rice pagkaon. Pero dili wala gyud siya side effect man gud guys. Oy, tinuod yun na wala gyud siya side effect. Dili ka maunsa. Ni na lang jud ako na ko ano ang. Uy, ginawa ko dali ra kay oras hapit na alas 10. Kuan ako po sa kung malunggay guys. Andam na po guys. Dako jud kay nigtabang ni ang amo ang kuan guys. Kaning amo ang gas rinse ba ang gasol. Kay dali ra jud kay diara man ko magluto og kuan. Imbukal na ang katong udlot sa lubi. Diri ra man ko magluto og mga herbal guys. Bukal na. Inayan. Dali ra kay mo bukal guys kay kuan man kanang kusog kayo ang gas rinse namo. Kusog mo buga og kayo. Kana bay among gas rinse guys no parte na nang dugaya guys. Og pila mi ka tuig diri ka puyo mo po na among gas rinse ite magkuan na mag 19 years na guys kay 19 years naman mi diari. Wa pa gyud nagguba guys. Lig-on kay na among gas rinse sa una pagpalit na kuan na sa unang panahon pa to guys mag 19 years naman na. Naana sa mga 18,000 kapin kay ay abroad pa man ta ako so maka-afford pa ta. Ani sa mga 18,000 sa una pa guys. Karon mahal na kay ning nani nga brand. Namo unsa ni nga brand na? Nawala man ang brand ani. Mahal na kay ning nga brand karon guys. Akong manghod. Nagpalit siya gas rinse. Kapila siya nagpalit og gas rinse. Ikaduha siya nagpalit og gas rinse. Dali ra kay maguba. Mga branded man iya mga gas rinse guys. Pero dali ra kay maguba ang ilang gas rinse nga napalit. Mautong wala na na. Last niyang palit, ikaduhang palit niya sa gas rinse, wala na siya nagpalit og gas rinse guys. Nagkuha na lang siya kanang katong goner na lang ba? O mo na lang to yung ipalit guys, wala na siya nag kuan. Wala na siya nag gas rinse, kaya dali ra kay nagkuha ilang gas rinse, duha ka buok ang napalit samantala ang mua. Dugay na kay ni 18 years na ning amua. Oh, 18 years na ning amua guys, pa jud kaluoy sa Ginoo, pag gina na ilisan. Lig-on kaayo niya, dako po na siya nga gas rinse guys. Ang mga gas rinse karon mga gagmay kana dako kay ni nga gas rinse. Siya dako yang space ba. Di bitaw para sa ubang gas rinse karon nga. Ang kwaliro may kuan buot kayo kana dako siya space na siya space nga ana oh. American nga gas rinse mo mahal. Daw na pa na 18,000 unsa na lang karon pila na kana ron. Mahal na kay na ron. Pati na among rip nga Samsung guys. Una, maggulang pa na sa gas rinse na mo guys. Kana akong rip na Samsung. Kana akong rip nga Samsung. Na sa mga 20 katuig kapin ka na oh. Kana ang rip na mo ko kana. Natangtang na lang ng taklob ana guys. Pero mo andar pa. Kusog pa kayo na mo ice. Mo nang akong ta nang ikuan guys. Ihatag unta na ako na ako. Hatagan ba nga dito oh. Silingan na mo dito sa ibabaw. Pobre bitaw kayo guys. Ani mo gipuy-an guys. Subdivision ni siya guys. Pero ang ibabaw ani. May mga pobre kay dito nga. Karera gud pud namo guys, pobre. Galing na, agay nita ay galing lang nakapuyo, may diri lang sa kuan. Sa division nga dili ra man pud ni dako, igo-igo ra gud ito nga masulod sa timbana ang balaya. Kay duha ra man ka kwarto, igo-igo ra gud pud taon. Akong tagaan ng taanang ref namo guys, unya kay wala pa man mi nakapalit og bag-ong ref, may masudlan man pud. Kanang mga pinalit namo, mga grocery namo, di man masudlon. So, kung makapalit may bagong ref, ako nang ihatag sa iyaha kato si kuan si Margie. Ang problema, way masakyan. Anang ref, ang saon man na. Lahang dayungan. Ilan na imo dayong. Kaysa ibaligyan nato na sa junk shop, ang halin 450 ra. Eh, pag ihatag na lang nato dito, kay magamit pa na nila. Wala lang ng ano, oh. Utangan na nila o guma, magamit pa na. Mudi, makapalipay patagtawo guys kay bisag daan na ato ang gas rinse guys. Malipay pa sila na kay nakarip sila kay walang-wala yun sila guys. Walay mga appliance, walay TV, wala yun tanan, balay pating gamaya. Pero dili ra na mahugno silang balay kay ang sa ubos ato yuta ra man wa may salog. Dito ra na nila ibutang. So at least naa sila ire magamit. Kung magkuan sila sa kuryente. Ha?
Kapil. Agoy, mga tike. Auto guys na. Sayangan sila sa kuryente, di na gamiton. Nara na nila, mo nila butangan na silang sinina. Pwede man ang butangan sinina. Kaya ang katugan nila sa kong papa, ang rep nila nga naguba, ug ang rep sa kong manghod nga naguba, gipangay sa kong papa ang mga guba nga rep. Ipangbutangan sinina, ay gamit kaayo din ka ng mga mag-grocery. Gamit kay sa tanan. Ato nga, yung anak sa banana nga, magamit pa man na palangga, kasi sudlan na gidagwan, yung naguot-guot lang. Ato na nag-i-dispose, may na lang na ibang tao makagamit, anak. Sugot naman po na siya guys, wala na siya problema. Minsay gusto na ako, gusto ko na yung gusto para wala gubot. Anak guys. Ako nalisa guys, ako na po yung trapuhan, kay nagkagubot na pod. Bag-ura ko nagtrapuan ni guys ha. Ganina ko lang. Nagkagubot na pod. Kuha na ito na ako eh. Nabot na po kaayo. Ang atong basura guys, kay puno na. Nga, nanapoy mga puthaw. Ang kanang mga puthaw, pag moagi na sila diri kuan na sila di sa balay, mo action og hunong kay usay manggod guys kay manghatag ra ko nila dili na ko ibaliga to action na pag hunong oh. Na ihatag ra na akong uban guys, hindi na ko ibaliga kay may na lang ba guys ba makakuan sila hapon. Itong mga kuan, utaw nga, say mga plastic guys kana ipanghatag na ko ng mga plastic gawas og kanang kuan guys katong nami tangki sa gasol guys na di naman jud siya magamit kay taya naman kaayo ang salubot niya, di na magamit. Kato kay nahalin man tuog pila to. 350. Akato gikuha na ko ang halin ato kay may na lang na 350 palit og sudan. Daga na ta mapasudan ana pero kadang mga putaw bitaw nga may na lang ginagmay ba na mo kilo pa og tag unong ka kilo, tag pulo ka kilo kana ihatag ra na nako kay may na lang malipas sila maka pulo ka kilo pila na sila ha. Dako na kay nagtabang. Ang anak guys. Tatabang na sila. Kung di pa mutol ang malunggay guys kay para giandam na nako. Para kung mother lang. Ibutan na nako nidaan ang gabon. Ni ang kuan. Ang malunggay. Murag dagan na ni malunggay ba? Ang uban sa sunod na lang pud ni. Para sa sunod, ang among kuwaon, dahon na lang. Ipalahi na lang ako ng uban. Ibutan na ko naglaing silupin. Ang uban guys, kay para i-ref lang mo. Ako ni iparit dito sa tindahan sa kumagulang, kay naman siya refrigerator. Ako ni iparit. Ang atong udlot, ning action na siya pula guys. Mupula na siya guys, mo nang tambal din na siya. Kagan po nang matambalan ang udlot sa lubi. Okay, nahulog. Naka? Naligo dan sa banana guys. Ako, niya ako maligo. Uli, o magdala na lang ka kung sanina dito ka. Dito ko maligo. Hari na ganun tubig dito. Yan, apay. Kuhan si mama sa sunod. Oh, kani. Iparit na ko nito. Napa siya kaning malunggay sa sunod. Kani murag dagahan na raw.
Daghan mo po ni. O, parehara man ni kadaghan. Mo ni akong kuan ni Motherland. Kaya na to kaning bukal na guys. Ayun sa ko ang magulang usa. Ilahi po na ko iyaha guys. Dili na ko ibutang iyaha. Oh. Kaning malunggay dalo na lang ni dito kay may na lang ni nila. Ay nang utanon. Kinbutangan na lang po na ko ni gabon. Kani okay dako mas pilutin. Ni kay dako kay butangan to man ako gabon. Bukal na ang atong biyabas guys. So ato na ning i-off ang gaso kay para dili malimtan. Ibutangan ako ning gaso kuan guys kaning nuog nga basa. Ibutungan ako kay para safety gid ba. Tuntungan. Ay, Diyos ko Lord. Nga namin banana guys eh. Ang oras dito, hapit na gid alas 10. Matingala to si Motherland na wala pa mi naabot. Ano ko ba ulan na? Lagi, ang kanang truck, dako kaayo kung maghatod ko dito sa unahan. Ano ng mga kuan ba, mga construction dito nga gamit. Ano ako, manot pras ko rin, manghilan ko sin. Go! Ano na dayon. Yan, ato ning ko ang kamera diri kay magbutang kog tubig diri oh. Yan guys. Tangan nato nig tubig kay kung walay agas na aratay magamit pang sabaw. Then magpabukal tag tubig para imnon. Ay ani. Ana. Para na. Ay, thank you Lord ako mga doggy dogs na. Oh, dami na kay tulog oh. Tapos dagol dito oh. Dami na kay mga tulog kay busog oh, na aspirin. Busog na po na aspirin. Ikaw na ha? Piring! Naman na. Piring! Butangan niya nagkatpod na ang kuan may lamisa may kay para na sila masima-sima og patong sila lamisa. Puno. Wala ang tubig, di na ta magproblema kay puno tanan. Pero unta, yag uli na mo niya, di pa mapalo ang tubig kay manglaba ko kay kung di maapas, pwede ra pod ugma kay namo puy kuan ugma. Agas, narang sabaw may. Ipatong. Magkagit pa nga lang. Kana. Ang kani kano na to ni sayang ni. Ako'y kaon ani. Naibahaw gamay guys, ako'y kaon ani. Ako'y sayang. Puno na tong pitsel. Kana. Sabaw na. Mami kay na. Ano yun? Ikaw na ning bahaw. Nami ani. Ginamos mo eh. Na ang ako ang kukuha. Wa na horot. Namugnaw na oga. Kuan guys oga. Uwili sa kakuan guys o. Well. Original nga. Tabliya. Tabliya na ko ba? Gawil-uwil man. Kuan ni siya kanang. Pwede ba kanina nga. Pati lever. Pwede sa mamang ani. Kaya mag-uwil man siya sa ibabaw. Yan siya kani pagluto ng gawil-awil no. Nga guys, mga na ta ang atulo. Utsigaw-tsi makining baso ga. Ano ang kanang iluwag sa kanon? Iluwag sa rice. Ara. Guys, tanawa atong sabaw lami kaayo guys as in. Super. Dopper. Kalamin. Ara guys. Tineng. Aso-aso. Kuha na to ning bahaw. Ang bahaw guys. Kuning kanon kay sayang kay ni. Ang gabi ini nga bahaw ka naman sabaw. Atong paano sabaw. Humok manggapon siya kay Princess Bea man siya nga bugas guys. Munang humok yapon. Dali na kay magampo ta.
Maday. Pre before meal. Ang pwede. Then pre pod after meal. Hindi. Kami kay pre before meal raman ni guys. Butangig init gamay okay para matakloban sa kainit ang kuan. Na takloban para mainit siya ato. Manag-harvest lang ate. Mingon. Nain nang harvest mo ang silingan guys og avocado. Bisag ison to ni ate kuan. Chichi kay kung sa chichi to na mo ano to diri nuktok na to mangatag man to. Nagampo mi guys. Dire lang na ko ni focus ang camera guys kasi banal ito against the light man siya guys. Diara siya guys oh. Oh, ay. May kuligo. May sawa kuligo. Nya ako maligo kay nag-inom ko kuko. So magampo ta guys sa to ang morning meal. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa food nga nasa matuban kani makahatag kabastog sa mga kalawasan ug salamat usab Lord sa inyong pag-provide sa among mga kinahanglan labo ng kaning pagkaon Ginoo ko ug sa financial sa matag adlaw nga inyong gihatag kanamo ug sa inyong pagprotek kanamo na ay nagpatunga ug usab Lord sa inyong sa kaayo ninyo kanamo pasaylo kami sa masala Lord ug kung usa tagot ihatag nga maabot na kini ug thank you sa food in Jesus name. Amen. In samahan sa nagpatunga man kaday. Nakainom na sa Quantels. Man na, ganin na. Pagmata na ako. Basta gani mo mata ko, automatic na na. Gawas o maglain akong lawas. Kana, ikaw din magkuhan, anak. Ang ginamo sa akong giuna. Uy! Bigpamitik, uy. Hoy. Ano, anak? May kinsabaw? Hindi na. Nami, gani. Ako ang guna. Basta ako day. Lalami sa sabaw eh. Basta tulingan bitaw nga kuan guys no kanin. Isda gay lami jud kay bisag unsa nga isagol. Ug magas kay magkuan me. Mag isda may. Ako sa guning itarong may bit. Dili makuan ang kamera may. Maputol ako ang nawo. Isda may. Wala. Gaan ta ka. Gaan kang umid ha. Sa mga dala tanglad. Ay ko ano ipadapin ta na diri na. Higop sa kusabaw guys. Ikaw manakag kaon lami kay sabaw kay halang-halang. Ginamos. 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 Wala na ikuan si banana tong lato. Nami ka ang nangka og ang gusto ipares ga. Sa una, magkarinderya ta kung mukaon ko kaya kung ipares kay lato ay kanang kuan gusto. Nami kaya. Nami kaya guys. Dako kay kaon. Napag-isili wala na kuan oh. Na nalugmok kay naapil sila na sa mga dahon nga utan. Day. Manam kagkaon day. This na good. Urot yung kan. Sa? Mga pagkaon yun na. Hurap. Tangan ako pinarito. Nagidagan ako inon-onan. Ako guys. Isa gumandag pangaon ba? Tong-tong.
Dana ra ha, dana ra. George. Ana inday yung George. Hoy, atong kamera sana na. Linday kay. Against the light, guys. Diri ta kay dili against the light diri oh. Diri dapita dili against the light. Migas, baya makakauntaan mo ano, hubak simod nato. Ito ba? Migas. Ang gamay. Ang lapit sa bugaw. Ito ako. Ito. Gamay lang. Lami kayong sabaw. Di ba? Oh, gamay. Sa mau. Napaisda oh. Ha? Anak manggug ka nga, gamay ra isda ibutang. Di gamay ra pud akong gibutang. Tunga tani ang. Akong gibutang isda guys, kay duha ra ka hiwa. Napat pinirito dito kay amo na putong isobak ko nga sa nangka. Katong nagluto si nanay og nangka lami kay ga kanang yang nangka pinauga ba din latak kay ga. Alami asa nangka nanay lagi solo kog kaon ay wala man ka to sa Miguel ka. Yang gihatag dagan-dagan ba ito. Murot oy. Mo gisudan ako pangmahaw og kuan. Panihapon. Ni latak kay. Unsa giluto ni na siya ako. Ang sarap pala magluto na. Tunga ba tingin sa bawang? Puno ra. Ako magluto ang kagana at sabaw, gana ako sabaw mo kung sigop. At sabaw ba? Okay lang tayo. Hala nga sa kong tilaok eh. Bisa ning nanguan pa si Mama Ronan, ning lakaw baka nang naingaan malit ba? Imot lang. Or baka ikapot ito, mo palit pa tanong. Kita na pero pa tayo. Kita na palit pero. Ano ba ito skipping sa kuang ko ra? At bang skulang kisisi? Ano ba ito speaking dia? Kaya tayo na yun. Ay bukog. Ito. Ikaw rin hugas ko. Lunguan ko manot beras ko ha. Malamos ko. Kain sa sili oh. Ito dia. Asa dire? Oo. Manami guys. Busog. Alas ka. Dededeng. Dededeng. Gipatong ang iyang suwang diri sa lamisa. Dededeng. Dededeng. Kiss mami. Kiss ba yung kitagaan? Awa dia George. Kita ang kainderong impas ka diha. Thank you Lord sa blessings Lord. Nabusog ni sa grasya.
Super delicious guys, as in. Thank you so much Lord, Ma'am Mary. Kaya nga nasa langit, nabusog mi sa grasya. Si Inday, ganganga. Ngay ganganga guys, nara guys. Ganganga ang among Inday. Wala na, kuan ang daddy, gihipos na. No more na, no more na. Oh, yan na pong gikuan ng iyang suwang sa lamisa guys. Oh. No more na. Ay, kay di ay nakakita dahil siya ani guys. Oh. Ito man. Ani, mao di ay guys. Mao di hindi mo nao guys. Mao di ay ni akong palanggo. Na. Gina paalam na taday. So guys, diri ratataman guys. Salamat kayo guys sa inyong pagsuporta nako guys, sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa ko ang mga solid supporters. Salamat kaayo sa maglantaw sa kong mga vlog, sa dili mag-skip sa kong mga vlog. Thank you so much sa inyong tanan guys. Ug amping tang tanan. I love you all guys. God bless you all. Bye everyone. Banana, bye the banana. Bye. Bukas po. Bye.